Sa wala pa mabiktima sa pagpanglungkab, ang usa ka one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu City, usa ka insurance service office sa Liloan ang ikatahong nabiktima usab sa pagpanglungkab. Insidente nahuli kam usab. Ani ang report. Sa kuha sa CCTV, makita nga alas 3 sa kadlaw niadtong Domingo, gisulod sa usa ka lalaking nagkao lang ug way tap-tap ang naong ang usa ka insurance services office sa lungsod sa Liloan. Gi-half open lang ang roll-up door aron matabunan ra usab siya sa tarpaulin nga gibitay sa atubangang bahin sa opisina. Pagsulod sa suspect, tagsa-tagsa ni ining gihiling ang mga kabinet sa opisina ug dihang nakabantay nga may CCTV camera. Giputol sa suspitsado ang wire ni ini, busa wa na makita kung unsang orasa siya nakagawa sa opisina ug kung may nadagit ba siya. Apan gitataw sa tag-iya ni ini nga si Shari Cisneros Sihano nga way nahanaw nila nga mga butang. Nag-check siya sa mo ang file cabinet nga bungkag man gyud dito ang mga kuan namo mga files dito. Pag nangita siya og cash, nga wa man mi nagbilin gid og mga valuables, wa mi nagbilin sa og cash. So kanang wala ra gyud siya nada. Apan bisan pa man ni ini, gipablatter na niya ang hitabo sa Liloan Police Station ug human niya makita ang balita sa miaging adlaw, gi-message dayon niya ang tag-iya sa one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu nga nabiktima usab sa pagpanglungkab. Kumbinsido si Shari nga ang suspitsado sa pagpanglungkab sa iyang opisina mausab ang usa sa mga suspitsado sa pagpanglungkab sa one-stop apparel shop nga gikatahong nawad-an ug moabot sa 7 million pesos nga balor sa mga alahas tungod sa hitsura sa lalaking nagkao nga may tattoo sa luyong bahin sa iyang liog. Si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, kinsa misusi usab sa kuha sa CCTV sa usa ka insurance services office, nasuta nilang maura ang grupo nga miigo sa one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu City ug sa insurance services office sa Kutkut, Liloan. Kinibisan pa man kung wa makuha sa CCTV camera sa insurance services office ang kaubang suspect. Matod ni Torres nga nakuha na nila ang identity sa duha ka mga suspitsado kinsa nasayran nga may kaso na usab sa pagpanglungkab sa Cebu City. Apan ang naasoy mga suspitsado gikatahong nakagawas na sa lalawigan sa Sugbo. As of now, based sa ato ang intel report is wala na sa ato ang area. Manang nagplano ang ato ang hepe sa Station 3 with the kwan sa ato ang complainant, i-file na to ang kaso regular filing para iniglusot sa iyang warrant, pwede gyapon siya madakop. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.